Ya, usa man na magkakagbalot. Unya, Sabi, ah, gamaya naman kayo nagbigay man. mahal kayo. Punanan na, di mo. Ha? Sabi lang, lain na naman kayo lain na. Buhok rulo. Saro, di ka magpaalot. Iga, init kayo ako. Ipaputla lagi na mo. Kinsa kay kabalo mong ngalot anay. Diluyo! Ha? Ako yan luyo! Huwag ko salik na naong ay. Ako kayo, nalupa na nga. Salig lang ay lang ipaglaom. Sumada mga ka. Ano yung buhok no ka? Saan hindi ko salik ka ba? What? Kapariban pa na kulikan. Nagbulot. Bulot-bulot, giniriban ni. Tres mil kibayad na ko ani ba? Mura naman ako. Ako rin palutan kaya piti na gigaga. Igang kayo, pampalutan ba kanang bagong uso bitaw ron. Say, malot man niyo. Wala dal magkapalot. Alot ana kay daraw, hilpin ako. Dilit ko ba mo ako alot po ako duwas. Sige, daghan mo pasalig ako lang paputlan. Pinangga bin ako ng bukas. Utang na ko. Kami ano ba kinita ko Kayo. para mabagay pud si mo ang kuan ba kay mo na. Ang pausaw lagi uron kay daghan ang ingon nga gwapo kuno ko bisig mo samot pag igog ka gwapo. Sawa pa na usod tao. Sawa pa na usod tao. Aman mo kunting ko, nadagay kami. Oo. Ano? Sige na kados kung buhay pila ni katuig. Clipper, sa usulod. Itong clipper o katong Putol kay nasagbot. Margali. Gas cutter, buhok ka din. Una-una ang tao ni dili ni sagbot. Buhok ba nga dili ni sagbot. Sudada pa ba din nagpaalot niya. Yang gusto day, di day katong gas cutter day. Clipper ko na yan, gunting sa usa. Sige ko praktisan ba? Ano sabi? Dagang ko pants biya niya. Madam, gwapo na. Salig ka. Ako. Ay tulo man mo pud mo day. Okay ra mo ko balot ay. Claro, sa iyong tulo way nakaibalo bisig isa. Tarong malot ka? Sige. Sa balot may ko kumbok. Tarong nga biya. Oh. Alot lagi ko. Kada imong gunting ba? Ay ganay mo gunting basig nakadulot Ay ka di pa ba? ako yung una alot. Ano yun? Tol? Ay lisod po na murag barber mo ko Ay, nagdaong ko daw. kinira ko bang ano? Uy, ay ka na. Uy, ay ka. Ah, sige, kaya pa rin tayo kabalo ba yun? Kabalo biglang malot ba? Isa yung Bombay oh. Oh? Bombay. Ah, kana naman, para ma-press ko kay igang bikin yung buka yun. Igang no? Tinggan agad. Wala na, basta natin o. Buka lang Itaw, sa dali niyo. Magtaro siya, kung kabalo ka. Pawan di kayo kabalo. Kay salig sa iyan. Ah, non, tulong mo lagi mo. Taro kayo. Para gwapo pagkalot. Magpalot na kayo nga, kainom na gugo. Pa. Sunada ba? Ta! Magpalot na ta. Katong gunting ba? Taro nga biya. Wala na. Wah, mga itong kagwapo ni ka. Ta. Oh, naong pala daan mo magaduduha ko bro. Lago dago. Wa mo kani kung bukod bro. Gigan kay ba magpalot na lang ko mo pila ni ka yours. Ano na, hiloto sa kanako. Ay kana. Lo. Sa man mura magpagdagmal sa kilo na. Para garahan ka ba? Salig ka nako. Plasara da Eh, ko tagsa, ka. manawag sa assistant. What's up? Sudlay. Si Sudlay. Hana de mga lutay mo di. Apa yung assistant? Sabot ka. Ano ba yun? Mahal ko bayad na ko ani. Ay, tara. Sudlay. Mahal ko bayad ani di. Isa ka. Pila mo siya tulog. Tara. Assistant na po na. Pero nga pinapag-alota kay na. Bila na katuig wa na ko alot di ikaw ginaka-alot ani. Ano pag-alot nimo nga magwapo? Assistant, tubig. Tubig. Sa man ang tubig. Bitaw spray ng Iya tubig. ako man ang gamiton doon para bahin sa mong buhok. Isa. Assistant, plaster na kay spray. Isa. Ispusa. Spray diri sa iga. Spray. Sige. Op, tara. Isa ko sa yan. Tagasa. Kaya ang spray niya di makina na siya. Ay! Huwag kang kabalog asa lagi kan. Ay, rin na ako na. Dako ka sundo na. Oh, una na. Yati ba? Mangustumir ko ito. Spray assistant. Teka, next. Oh, assistant. Sige. Spray, hop. Ta. Ito sosyal ba niyo mga gamit no?
Assistant ako. Ito sa isbog sa assistant. Abi ko sa Amerika rin makita na di ay. Robot rin makita ni. Gunting. Ala, gunting na. Gawin. Gamay man yung gunting nga. Kuha ito na kong gunting nga nako, be. Ito na ko nga gunting. Re. Up. Yun na pa murag. Ana, ay linggo. Sa maning Ang ganyan assist. dako naman kay nang guntinga. Hindi. Brad, gwapo sa gunting eh. Isa. Ala. Ay Isa. murag. Abi kay magkanang guntinga dali. Hindi. Height na gini. Ha? Height eh. Sige. One eternity later. Ngunit isa. Ay be. Sa. Lah. Spray. Oh, ora. Muli ka mo. Spray ka na ko na. Ay tik mo pa spray gano. Hindi ka mo. Isa. Ngunit isa din mo karere. Ito re. Ini. Na. Isa nabay magupit ka kinagura. Na po assistant. Kaya guni si Bubok. Bubok. Ito. Dako naman kay nang guntinga murag. Binuang naman yung pagkatubi ha. Asa man di? Ato sulayan sabi. Ay sulay nga. Asa man Magpatubig di? ako. Dili Sakto ka, balik di? bayad. Dili ka di. Ay kay kung maputo lang magwapo ta okay ra sa ko. Sige sulayan na to be. Okay. Ano sa assistant? Hindi mo lihok. Kay kita binuang na ba yun? Huwag mo kita gunting na nakadako. Antay gahi kini mo. Kulang parang basag tubig man. Pag gunting man. Kuan siguro sagbot. Isa, nakoy gunting re. Kanilang gamiton. Akala mo musali ko kay pantaw na di kay pagsagbot ninyo. Buhat ka kabok mo kay mag binuang naman. Di spray sa spigan. Okay. Op. Nasa sakto. Mura magnanimaho aning Isa. kaya usa man gikan tubiga. Ay nagreklamo kay ako may Wa may bahog klorin. Kabalo ko. Anya na din taga bukid siguro magtubo rin gamiton. Kabalo ko sa akong buhatan dahil sa akong puto na. Kana nung guntinga mura ganahan ko na. Kana. Guditin na imong buhok, imuha man ang buhok ko. Pilak ka na ko igna. Ang ako nakauyon na ko sa mag-alot pero ang ano yun ana mag pag-spray ba kay murag karon ba mo ko kitaan eh. Spigan ako na. Spigan. Mo na Ay man ako na. mo na in English dai gay nang mag-spray gun. Oh. Sa ano, pundo lang kay ato nang ano oh pundo. Oh, onya na spigan na. Wala pa gyud kita ng tupi ba daghang imong tabang. Unsa man wala tulo ka bok maghawid. Imong buhok gahi kaayo. Kadaghan na ko nagpaalot pero tinagsa ra man pod. Hanap rin ng kuto ng buka dai. Pati wa ni kuto pinanggap ng buka. Ay dito. Kadaghan ba na mag-alot na ning dinaghan magayo nga ako nga magpalot ko kay sa syudad. Dahil ang taga bukid mag-alot daghan ay magtabang. Unsa may ngalan ng barber inyo ring nga daghan mo kay magtabang oh. Tinagutlo yun. Ayaw siglo kay ikaw pa alotan, ikaw pa ilok. Dili manggol kay sukad-sukad ang pagkatao karon pag ora ka patubay kadaghan ba ani? Bungot ako sunod, bungot. Ta. Sabon assistant. Yawo kaya dito sa amuang nga sa syudad lagi nga. Imong buhok gahi kaayo. Ako di amo sabon. Binuang yan pagka kadaghan ba niyo magtupi? Spray. Stop. Sa to. Are pikas. Bali ning tupiya. Sukad-sukad pagkatao na ko. Karon pa ko kita mo nupiya ni ani. Imong buhok para mahumok, gahi man kung kaayo. Daghan ang taga-subok dito. Ingno na ko tong mga taga-subok nga dili ta magpatupi kay. Oh, gwapo dre Ang kay. daghan ko tubig. Lihok po. Nay, spray gan. Gunit ba gunit? Napay sabon. Asa mga mangita dito, pangita palot dito, di ba dili na sabon imong buhok. Pinagsa mo mag-alot dito. Dili magiging kadaghan magtabang yung mag-alot. Oh. Ate binuang na ba ito yung pag-alota siguro kay daghan magkay mo magtabang yung mga dito tinagsa raman. Dili lagi binuang ni. Mura mag-ingo kong gitripan ra ani. Ay kumalo. Uy sa gubig murag kumay yung sa amin be. Mulantaw sa korong alot be. Saben. Mga sa amin yung ani be murag binuang may pag-alota mo kita ani. Mo. Uy,
Unya na sa amin yung kuman. Ito sa gray. Ako nga, ba, ginaniwa kayo, bro. Nagduda na ba ko niya pagkaluta? Nagkabang ikatabang. Magkabalo ka, umana mo kalot ka nang tumaso sa rato ni. Ha? Gamay pa rin na ko. Unya na inirag kuan, inirag ka human ani. Nagkamit kayo Ang sa magtabang. rato na pag humano kalot, ay rato tayo taga. Yan ni taga-bukid eh. Mag-alot, daghana, magtabang ano yun nga. Magpaalot, trabaho ng tao. Oh, lagi. Ano lang kay Hindi mo nag-viral mo. Yung uso ron ba? Jadi kaya pun na humana. Kanina ra magkatrekaro. Pagkatawa dito sa amin na ba? Kanina ra magkakasig ko na. Hawin na magkakong liog ani. Ara sa amin are. Ay, hamay sa amin yun. Andra re, lantaw re sa amin re. Tira. Awa. Ba ay ni mao ning along tarang kapak ning kilid ani. Oh, kamu galang taw iyo mo kasisan. Taan malak ini yun unsa mo nga. Shout out na ko si Janice Small Vlog o si Ram Abinyo. Shout out. Og shout out po ko ni Junjun Pantunwal og ni Ju Fersing ko. Shout out. Og shout out ko kay Alexa Kaliwag ug kang Mirasol Espinosa. Shout out. Shout out ko ni Leslie Laurio ug ni Libet Galang. Shout out. Shout out ko ni Hanya Sirad ug ni Krishna Navarro. Shout out. Oo, meron mga kabibo sa gusto mo i-subscribe first time at kung sa bagong video i-upload mo, shout out. And please don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell para update mo pag naano po yung bagong video i-upload. Oo, meron mga kabibo na sa lahat. Ang sarap tulungan ng Taong Ilti. Bibo!